takaron sa Ginoo nagmalipayon, uban sa mga ginikanan nga sa anak igasahan. Magdidikarta karon sa Dios uban sa mga sponsors, kay sa balaan nga kasulatan si Jesus gihalad man. Ihalad ang kabataan, kay si Jesus maoy atong sumbanan. Padula sila sa Dios samtang kita magakugos. Panalangin na niya sila samtang magahalad ta. Ididikarta ang kabataan, kay si Jesus gihalad man. Nanunay na to nga iampo ang bata sa iyang pagdako, magasunod sa Ginoo nga may kahadlok ug pagtuo. Mahilayo sa mga bisyo, kahilayan o kadautan, ato sa siyang giyahan uban sa mga ginikanan. Ihalad ang kabataan, kay si Jesus maoy atong sumbanan. Padula sila sa Dios samtang kita magakugos. Panalangin na niya sila samtang magahalad ta. Ididikarta ang kabataan, kay si Jesus gihalad man. Ihalad ang kabataan, kay si Jesus maoy atong sumbanan. Padula sila sa Dios samtang kita magakugos. Panalangin na niya sila samtang magahalad ta. Ididikarta ang kabataan, kay si Jesus gihalad man. Ididikarta ang kabataan, kay si Jesus gihalad man. Ididikarta ang kabataan, kay si Jesus